Mga igsoon ang mga anghel nagpakita sa mga magbalantay sa karnero, taliwala sa ilahang inadlaw-adlaw nga mga tahas o responsibilidad. Ug dinhi sila nakadawat sa gihatag nga misyon gikan sa Ginoo o dali usab ang ilahang pagtubag niini. Magigsoon kita usab gitawag nga pangitaon ng Ginoo diha sa mga realidad sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug mutubag kita kung unsay gipangayo gikan kanato kanang tubag nga wa nay daghang alibay, tubag nga ana ang pagdali. Ang ato ang mga gutlo nakapokus nga pag-ampo mahingdanon sa ato ang pagkahiusa kang Kristo. Ang mga responsibilidad sa atong kinabuhi dili mga babag sa maong panaghiusa kundi mga paagi sa pagpaduol kang Kristo kung kita nakahibalo sa iyang presensya diha kanila ug mutubag sa iyang inspirasyon. So mao na atong padayon nga pagpalig-on sa ato ang pundok banay, sa ato ang family groupings, sa ato ang sinimana nga tigom sa makalipang hinauton ta nga anaan ang ato ang kadasig ang pag-respond, pagtubag sa mausap nga panawagan. Mga pamaagi nga di nato gipaambit ang ato ang kasinatian sa Ginoo, sa ato ang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa tibuok semana. Sa makaigsunan ang pagtubag sa mga magbalantay sa mga karnero ngadto sa mensahe sa mga anghel, nagdala kanila face to face uban sa santos nga banay Jesus, Maria ug Jose, ang Sagrada Pamilya. Ilahang nahimamat ang Ginoo, pinaagi silang pagka-masinugtanon kung unsa may gipangayo ngadto kanila. However, diliigo nga aduna sila'y ingon ani nga kasinatian. Ilahang ipaambit kini ngadto sa uban. Ug sa dihang ilang ipahibalo ang mensahe, ilang gipamalita ang tanan nga nakadungog na tingala diini. Likewise, kita usab gitawag sa pagpaambit sa kasinatian sa Ginoo. Ang ato ang personal experience sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. While importante nga ato ang mapaambit ang kamatuoran sa atong pagtuo, importante usab nga ato mapaambit ang ato ang personal knowledge sa ato ang Ginoo. Atong ipaambit kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsa ang atong nadungog sa iyang pakigistorya kanato ug ang kalipay nga atong nakaplagan sa pagsunod kaniya. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Tabangan unta kita sa Ginoo nga ato siyang higugmaon sa lawom pagayod ug mutubo ang atong paghiusa kaniya matag adlaw. Hinaot unta. May nagpalihog atong baguhon ang ato ang